Biyang di tao. Unay matanti kastoy amasangputan dito'y balay. Nakarugrugate, nakawarwara, kaslawan mo't agigyan dito'y. Pasensya kayo, nanang. Nanay, busy tayo anak kayo. Jack, masamot agdalos. Busy kang agbartag. Ay na, awampay serbim agnana dito'y balay, RJ. Di mo mo't dalusan. Unay ka ni nanang na ya. Di kayo ka di akong kwarta yung mga kayo din, nanang. Awang kwarta. Diyak pa yung amin nagsweldo. Magraraman ka mga agsweldo. Kadi ka magtrabaho. Uwang gaya man niya. Nalipat ang istamba gayang. Kunak mga opisina ak nana. Basta agawid ak. Masangputan ka na barta. Psst. Di kaya agungungan. Tama na dahil pintas yun na. Alan kwarta yung mga hindi. Ay na, awang kwartak. Ada, yun wag pimpinsun kayo. Sana pang arak ti pensyon ko. Agtrabaho ka, no kaya't mo timadan iti kwarta. Ay na, kasta ka na yun ti aramid ti kabsat ko nanang. Kanayon ngagbarteg. Kaslawan nagnanaw DJ balay ta nakarugrugi mo. Kaslawan tao ngagigyan. Kasano, kajay la agbarbarteg ti araramidan ni RJ. Umayak ko maagdalos ngam busy akmet. Babasit pa'y ngamin dagiti anak ko. Gan pasaray agisursurak iti natang alakok no kwa. Ay, day tangamin ka, ta nagtatangkan ti ulo yu ide. Kunak nga agadal kayo, ngam sadot kayo mga giskwila. Adda kumamot trabaho yu itan akas ka dagiti daduma kakasinsin yaw. Awan nga rod nanang. Ngam anyangay, adda ditan. Awateklatan at igasat ko. Uray kumanubak nang mo tinakyasawaam ngam saan mo. Napupobre pa'y ngam datao. Kasanungay alumong aw kayo no kasta. Nanang. Gusto nga may nantiwalong anak yaw. Na kayo mo lang ti marigatan. Narigat ti panagbiag itan, lerma. Nay, nagadumo dagita lablaba amon, rimeng. Nay, si ka magaya man ang anseng. Nakabakasyon ka manggaya man. Wen ang unayan, nagadumo talablaba amon. Ay, wen nga raw da. Ang anusak Takababain mo no jak agunay dito'y balay ti kanakan tayo. Makikabalayak laeng dito'y. Wen angam grabe mo't dayta. Nagado talalabaam. Dua abantay mutan. Pati ngamin up ken ulas kas kada kortina di tamanang. Inakas da mo amay. Iso akapilitan alabaak Ken sa nabalay tada mo washing machine. Ay na, narigat latat aggaw-gaw. Tanadagsan dagita. Apay, manot isusweldo dakan kaya ka ba guys? Ay, awan manang. Talibre ka nga ron ti panagnaed ko kadakwana. Ken libre ti kanag. Muray man libre amin. Rumbang kumamot aswilduan da ka Unay ka dagita tattaon. Gaputa kasta kalakit kita andan. Gaputa nagbaak ka na balasang. Alilaan da ka malaw na yan. Ay, ayos laang manang. Napigsaak pa'y mga trabaho. Ay pumanaw ka dito yan. Tao may ka nagnaed ije balay. Apay, di kan agsubli ije syudad manang. Saanan? Ipaabang kun ije balay may ije syudad. Dito yan probinsya ti pagnaedak. Ta fresh ti angin ditoy. Ay ka nasayat nga rod manang. Umay kag na di ije balayan Pumanaw ka dito yan, remeng. Berteng! Apay! Akin irek di tabumbunagam. Ay, nagawit ka mo't gaya manang. Irek din san Sibiyaw. Ibilag ko kanaw. Kaanaw asimang put ka. Hindi na minsan nakalman. Manungay mo, titangdan mo ngagbumbunag iti irek. Awan manang, ta libre mo ti panagnaib ko iti balay da. Na? Apay! Tay kalkalapaw mo ngamin ngay.
Ay nawas out, hindi nagbagyaw manang. Kung atari maanag, inyo permit ni Insan Sibyo ti balay na. Isa nakipagnaida kung akadakwada. Kahit di da ka suswilduan. Saan na masapol, manang ta limbrimot ti kanak di balay da. Nalabas mo dagita tattao. Ikanda ka kumalat-tamot iti kwartam Ikandak mo ay ti pagmeriendak no na duma. Paghalo-halo kasday. Ay pumanaw ka ni Jebalayda, taw may ka nagna di Jebalay. Ha? Alilaan da kayo mo't unay. Nakakaasi kayo mo't akakabsat ko. Itatada kayon diti balay, Berteng, kanremeng. Saan kayon ngagbalin ang nakakaasi iti balay dagiti kakabagyan tayo? Hiwan amanang, agyamang kami tada ka apakikabalayan may. Ang kakabalay tayo nga kakabsat. Kawan basta no niya ti matrabaho dito, agtitinulong tayo. Kano adamakan, saan abanat-abanat. Suruan tayo, taginaw, ta saan tayo mabaknang. Wala manang. Sa anak mo't anarawag. No, ada may sakilo alitson, umdasan kanyak dayta. Ay na, dayta may sakilo alitson, masida tayo dayta iti duwang aldaw. Ay, pasensya kan amanang. Tanga isi ka tinakaadal, kan agpinpensyon ka. Anong sanda kami apakanan Wan problema dita. Basta agkikin na awatan tayo akanayon. Dito yan ti pagikan nyo kadagita, babaros. Paigid nyo paila dito, Nay, manang ansay. Apaya nagpabunag kay ti darat kan sementaw. Wan, taday paramid ko, Berteng. Katulungan da ka mga ramed. Datayon ti mga ramed tapno menos gastos. Isupay ti panangdan tayaw. Sigud mo ta karpintero ka. Isu at datayon ti mga ramed iti daytoy. Agpatulong tayo magkidi iti anak ko Barang agawid ang tanay. Manuman ng aldawan na sana nagawa awid di sursurando ka anakam. Anya ti aramidin tayo ayan, nanang. Agparami dakit ti talo apansyon dito asidag ti balay. Anya, pangusuran nyo iti talopan tiyon. Kapangidulinam to kada kami agkakabsat Saggagaysa kami iti pansyon. Anya, ay, agkabaw kay samot ti nanang. Di kay pala natay, agpaparamid kayo niti kasta. Kahit, anyat kayat mau. Uraya mamatay ka may sakag paramid. Adangarod kwarta mapagparamid mo iti pangidulinam to kada kamay. Ay ibat tiyandak iti kwarta Ay saanan? Patpatsam to kak. Sigurado mo't lapag bartag mo ti maitid kan ka kwarta. Apay atalungay? Katalo kami mga kakabsat. Babakit kan lalakay kamen. Kasi mo dagiti baak akakabsat ko. Awan mang tulong kadakwada no di siyaklaan. Baak dapay mo nga road. No kaya mo mga ramid tayo mo iti parakan ka. Ay, saan? Apay, mataya ko na Kas lama idaras ti papatay no kasta. Da kayo lang Kadakan ka di mo kayat. Di ka kagyaman ta libre pa kay dulinam. Siyak ti aggastos. Diyan nga rin kayat. Di da man iramaraman iti dahi tanganan. Kan ada pa panak. Di ka rumwar. Tumulong ka no kunak, tumulong ka. Damat sementeryo apa kay dulinan yun umatay kayo, nanang. Ay, jak kayat ijay tadayaw. Kan jak kayat ti adu ti kaabay na. May mayat ditoy, taga-abay kami agkakabsat. Sa bagay, adumat tanti agpapaaramid iti kasta. Nang runa dito'y lugar tayo. Kawana, kastanti uso ditoy. Wan, ngamsada la agaramid iti pansyon no natayon di tao. Ngamda kayo, si bibiyag kayo pa'y lang. Nagpaaramid kayon? Wana, tamakitak pa ino niya ti itsura ti pansyon ko. Maibagak ti design akayat ko. Basta ti kang ato na, manang. Wan, may mayat no medyo na nga to. Tapno saan da abad-abad-dekan. Kasano nga ti kaadayo na, manang? Ay di mo unay yadayo pag-aabayam. Tapno agahabay tayo to. Siyak dito akin ni guide. Diyak kaya ti maiting nga.
Takas lajak makaanges no kwa. Awan tumot anges tayo no may karga tayo dita. Ay, ayunan niya. Ang basta. Jak kaya dita tenga. Si kantulat ta ditaan, talalaki ka, Berteng. Awan di adim ija balayaw, Lerma. Awam mat nanang. Di pa'y simbang pataya. Sampay nga road. Makalawas na dinagaw awid. Makapadanag mo da dya tao. No siyak, nairwama ko nanang. Adan to pa'y tay dandan ni makabulan san to agawin. Sursura na amin nga inuman. Unay mo da dya taon. Pagdandanagan na ti kabalay na. Uray ko mano'y baganan sa dino tayan na. Awan mga min cellphone na. Ila ko na mga min ti cellphone na. Wen nga rod kanayon nga igatangak. Kanayon na mga ilakaw. Iso ajak ingat gatangan nun Ay, di pa'y lang amin mga sawa. Bareng ang talnan. Asino mo ti mangayat kan kwa na ngay no kasjay mo ti aramid na. Sa bagay matkit di Ala, sumangpet tulat tananang. Di kay unay ang pampanuno tapno di kay ma-stress. Adala siguro day jay ti balay ti barkada na. Nakasaganan ti pakaydulinan tayo nga agkakabsat inton matay tayaw kabagis Berteng. Wala ka bagay. Medyo dakkel mo tinagastos di kabsat ta para iti dayjay. Nagdadakkel mo ngamin nagidya pakaidulinan tayon tao. Kas tama ngamin ti kaya ni Manang Anseng. Tapno saan da kano amabaddakan. Wala. Iso mo tinaggastos di iso ti masuraw. Naimbaglaangan ta saan nagbaliw ti kinaman nagtulong ti kabsat ta. Pampanunutan na maalat tapi man ti agbalin masakbayan ta. Masyang ka na ta, tagpadatamot ngamin nga awan asawa na. Wen nga ron Di na ngamin sinublian dyan nobyo ka nagabrod. Iday, inururay ko pa'y mga ron iti manuatawan. Nadamag kulatan anang asawa gaya man iti sabalay. Malipod mo't linukurak ti kakaiso na anubyak. Diya akong nagaram iti sabalay. Ta mabuting ako na malukaw. Nalakay at mapasakitan. Nagrigat. Ay, wangarod ka bagis. Agpadata nga imbate ay dagiti kaayan-ayat na. Ay, nagadaw akarkarina. Ngam awa maoray maisa at tinungpal na. Ay na, malagip ko man ang tinapalabas. Makalwaak manan. Lipatan mo tinapalabas. Nabayagan dayday. Bakit kang lakaytan? Isa pasutlagan tinapalabas na kita. Wun matkit di naipalagip lang amin. Diyak magawidan ti aglo Ay na, Jedak kaya. Di manang. Apa nga ta? Ay, umay ka. Asit ganta ti kapsat ta. Anyat sang-sangitam manang. Imawag ni Lerma. Nasarakan da kano ti bangkay ni RJ ije mordong tirang tay ije balasew. Anya. Apay, anyat na pasamak iti kaanakan may manang. Dinangranda ka na. May tabunan ni RJ inton bigat, Berteng, Remeng. Wan nga ron manang. Diyak kaya't amaya dayo ti pakaidulinan da anak ko. Isa makipagpakaasi akada kayo Itad tayon ti may sa pansyon ken nga RJ. Ay, katuan naman lang. Sana problema dahi ta. Anya titid ko. Jay kukwam Berteng, wano jay kukwam Remeng. Ay, kumporme ay manang. Wen, kompormilatan. Tano asino ti umunan to amatay kada tayaw, kompormin tumag ti pakaidulinan na. Nalanga road. Pasensya kayon Diyak mga minamnamaan nga umuna ti anak ko amatay. Wen nga rod biglaan magti ipapatay ti kaanakan may. Nag-order ka tapay ti arak. Ritaw, taray. Naibusan sin inuman ta. Taray. Nabartakan pare Berteng. Agawig ka din. Itulog ka ni Jabalayo. Madam-dam apa.
Agisat takid di may bare. Kayo sura nagkita ta. Itala nagkita ta. Kalpasan ta adaw at awan. Ita kala kami na nagawid ka. Agisat takid na bayan di panagin istorya ta. Ituloy tanto tagin na istorya. Enton, saan ka mabarte? Pare. Na, amok ti sasawag. Nore na barte ka, ritaw. Lagi rin, ang siyata. Nay, nabartag ka mo, Berteng. Apa yan? Anyat nagbartag ka? Pasensya manang. Nagsabat kami kani Rito Abarkada. Nagsat kami basita. Ay, nalahing kag palusan. Ah, Nakangir-ngir-ngir ka. Ingkagugas. Rimeng, napanan ni Berteng. Awam manan dito'y balayan. Ay namanang, manipod simbang pa ni Rito Abarkada na saanin ang matatao dito'y balay di kabsat ta. Nagkuyog naman di nagas ni Rito itay. Anya, papananda ka numanangay. Ay ka mapanmanan sumok mo iti arak ah. Ay na, una yan day tao. Kakaisuna nagbalbaliwan. Ngam isublinan sa man ng tisigod nga ramid na. Lakit di ah. Sama lang nagbalbaliw edi nagpukaw ni Rito dito'y lugar tayaw. Gam itata nagsublen, rugyan naman ang tiagbalin nga Berteng, kastam kadilatan. Inaldaw kang agbartag. Kaya't mo na yati matay adagos. sana bali manang. Dahil adamot na nakasaka na apakaidulinak. Adamot pansur kaon. Ay na, saan pa asigurado no adako kami jay. Tadudwa lang ang tinabate a pansyon. Marik-rik nak manang. Sakto mo na matay. Isa sigurado tayo may sa apakaidulinak. Sarda nga mong tagbartak, Berteng. Laklakayan ka lang arudan, naginom-inom ka pailaan. Apay, pangal-alam iti kwartam pare. Nagadwa ka na yun ti kwartam. Ornong ko, itinapang ko nakitigilan pare. Yung mangibate ang iti pagpaaramid ko, iti pansyon ko. Ha, lukas na tuladang mo't di kapsat ka. Nagpaaramin iti pansyon mi atalaw ng tuduan tayo na batay. Mayat kidi atigas niya pare. At least, saan to ngagproblema ti mapanawam a pamilyam. Wan mat ka diya. Alam, agpautang ka man pare. Ay, sorry pare. Ngam, jak agpapautang iti awan collateral na. Uray lugan wano dagan no iso. Ah, awan bandaga kan lugan ka. Alam, ada ilakok kan ka pare. Anya nga dito nga ilako pare. May bagang orasyon na naansing. Natayan niya amang ko arito. Ala, kasta aya. Apay, anyat impatay na. Natake na na. Ala, ako makipagladingit ak. Nagyaman anak na. At dangamin nasaw ni tatang kada kami nga anak na. Nagatang ng kanutay may sa apansyon dito asidag ti balayaw. Nay, awang may laklakok kang kuana. Ni Tata Berting kano tinangila ko na. At nakasurata na nagpinirmanda. Anya? Ay, ladingitak barok ngam saan ni Berting tinaggastos iti dayjay. Isungawan karbangan na mangilakaw. Tasyak tinaggastos. Isublik lang ang timbayad damayaw. Ay, pasensyakan barok, Unay kamutan Berteng. Anyad na pampanunog mo takas ta teraramidam. Sorry manang. Laklakayan ka dag pampanunot. Imbis nga daw saram namatay ka. Ingka kay laklakon ta pansyumaw. Sorry manang.
Gapo iti kasta ngay naramid mo. Jak ito dan dyan may sakang ka. Kukwami lang ka ni Remeng. Ha? Apay na ay. Dayta tiga nabam. Di ka nga minagpampanunot. Makamu ka maangag paramid iti pa kay dulinam tao. Ay na! Manang anseng! Ni Berte nga kabsat ta! Nakasalungay nga yan! Apay! Isumot la ajak marieng. Di magaya magang-angasan. Tinasayat, itaray tayo ospital. Parang may spalpay ti kabsat ta. Natayan ti kabsat ta, manang. Naatake ka na. Kas malakan ni pari rito, ti impatay na. Ay na, Berte nga yan. Una yan, taimbati na kami mata nakakabsab mo. Sore no na sermonan kay ti kalabas. Sore kabsat ko. Kasano nga'y manang. Ipausar mo malakan ni tay may sa apansyon. Kunang mga awang kukuha na ijayan. Ay ka, ipausartan atay maysa. Imon unamatan. Tinabati nga'y. Asino nga'y timangusar? Ay ka, no asino ti umuna kadata di iso ti mangusara din ko. Anya, kaasing arun tay mabati amanang. Awan to ti pakaydulinan na. Saan natamad siguro abaybayan ni Lermang anak ko. Ganda giti nagduma pa akakaanakan ta. Di damat siguro ipalubo sa santa maiduli na nasaya at kabagis. Katita bakante pailaang tinabati a pansyon a pinaaramid ko. Kat no asino ti umuna kada kami ti kabsat ko, iso ti pakaydulinan na. Ngam kaasi ti Diyos, napiksa kami pa'y matlaang hagkabsat. Kat ti pagyaman kiti apo, awan sakit mi. No adaman marik nami iti bagimi, gagangay la sakit ti saka, sikat kan basit apanateng. Kat no yat atidog pa ti Diyos ti panagbiag mi, pagyaman aklaunay dayta. Alakastan, tigayem mo, ansing. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabali manan, nakapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagninay, titunggal may sa... Hello kagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Bergie, san napod no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Gregorio Abad, di Tabusilak Bayumbong, Nueva Vizcaya, ni Romy Ragindin, kini Rowena Luna. Kastimanti ko na ni Kabsat Bergie, dirman ang biyanang, nabisyo tiyamak, no damadamag na nga inuman, wano sugalan, mapan. Nagagat ngag trabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay na, umandan ni manan ti pista, insa ba kay? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta, nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano edi na panlalawas jay na uday apa nagbulak-bul mo. Kati subay, nabayagan. Hindi pala na panalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni tatang nanang? Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa siguradaw, adama ni di piyesta rin. Ay, nakamarangpang man ni Jayan. Anya, ay una yun. Katay sweldo na kanina na karidad ngay.
Intad na kada kayo? Saan? Kuna na nakadulay. Agam japachan. Intugo na laki di sweldo na. Makapasuron jaya amayaw. Ay, sige, tabaunak man dya po ko yun. Sukunan na ni tatang. Tapno saan man na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis. Para manak man na ito'y kakanuak. Ala, Lolosito! Lolo! Priya, apa nga lakad ito? Binaunak ni Nanang! May kayo kan nuyawid. Tama nga, no, agbartak kayo manan. Ay, agawid kan. Agawid naktaon o madamdama. Agawid tayo na, ha? Doa tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan kaapok. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Rabi ay, gumawan pa ilagay ang mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta, Nanang. Ay, na yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibus tikas tao, yakalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun, Nanang. Amanyangay. Numutungtan tayo ni tatang kaslayad adda na mo tagpapaanawa. Muun nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamot ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Huh? Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun, Nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da ata iso mga rod ti kalakayan. Di agbay na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Sa makikadwa nga ginaw. Sa tidyak kayat. No ada pa dagiti aray na makisursurot mal. Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang iti kastingar aramidan na. Ramanam ka di day tu tapay nga inaramid di manugang kaw, marinsa. Ay, amo na gayam ti agaramid iti kasta. Kawan, kasta tararamidan day di lugar da. Nagimas ka, ramanam Saan na yan na pa iti kasta, maray? Saan? Depende iti agaramid day ta. Nasamit day ta, uy. Mabitla nga. Ramanam nga mentap no amom. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natama anak sa mo dyan, mare. Agrigos mo dun, diba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't nagite kabalay ko dayto? Makabarte mo gayam dayto, maray. Sana balay ta italaang, maray. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay? Ay, sana, maray. Sa pulong da kay balay, bay. Agawid na mo lang, maray. Nalang arod, ibusan tanday to. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Store. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan, Nanang. Paspastragak ngam di namat kayat. Apa yang nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na din mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, dupa. Ngala, mabait lang talabaran kayo.
Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang overday tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo't. Inton bigat pa'y lamal pastipista. Di pa agawid day jay, Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay, awanan. Naibusan, jay purdiya na nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas tangay tsuram sitaw. Ita ka lang agawin. Sabay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagagdud ka. Ay, naik to bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babay? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagdigos sa bakat. Tapno na bang loka akaabay ka. Apay nagkatusang ay bakat. Nagsukatay. Nagdungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yung nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagrag yung di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya, matikas na nga ramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yung asweldo yun. Ure-urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtala ka man maditain sa. Kasanon no agsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. At dangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron dumo nga mineta nga ma'am. Lakayanan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayong tumanan, itid yung adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, No agsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktoryo. No di ka agidulin ni ti kwartayo. Why? Ha! Makaamu kay ti bagay, sitaw. Napananmanan ni tatang bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadi mat agiduli ni ti kwartana. Makamuda di dagnakam. Awan lang arudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasimpetan sa ngamin unay bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta sinermonak man itayan, sakbayaan na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni naramid jay manugang kwa tapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kaslada numlaangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo store. Maya man titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman rin ako na. Ay, magsasarangunan tuman ti aginuman. Isu nga umay kamutin, maray, tapno quits. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mo. Yaw, awan mo, tidudukot mo. Ay, unan niya.
malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje, bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangat. Maulawak. Agpatanggan na ka na. Matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Anya, nakadisgrasyan nyo. Tricycle, motor, wano anya. Natinagak, itlay tugtugak. Ayawanay, laburak santi balay ti utek kaw. Ay na, apay nga nga grabrabihi kayo, aya. Alas 12 na iti parbangon. Isiratan ni tatang. Aglisi ka tabag katekaon. Ay namatay ang sana. Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyuyungan. Linanang yung ayan na. Awampay, napanitayan ti kumari na nga maging kay tawampay mo laang. Apay jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tan rabi ipay laang. Ano sakit na. Kabalak pa'y matkiti Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na, apay nagbartag kayo, nanang. Second time ko lang na ito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan, tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan ni ti dudukot. Pangyawawan ni ti konsumisyon ko ti amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Tsak, amo kada kayo. Lukasta, agin inom ka mutan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsat. Bakit? Hay, kauna, ada kwarta maya. Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, kauna. Pagsyatan tangay. Agung ti anak ta, no makita na tangag syat. Mapantay jay ili Inta agbir house. Napanandanan ng kantatang, bakit? Jack nga rod mo, Greg. Di da mo nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kidalan din siya. Kapanamit tangay. Ay, humaya pa niya. Ay, sus. Bakit? Batak mo chay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartag dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kon ngay, Greg. Awan. Apay akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya, matan ti kasta ngay't suranda. Nanang! Tatang! Umay kayo dito'y balayan! Di kayo agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ni sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ka. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulaw. Anay ka. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito'y balay. Diyak pala makatrabaho
Limtag matisaka kaon. Apayon ngay. Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan yung amin ng tibisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayon nga ginom. Malugi ak mo nga minan no dya ka ginuman akaw. Dya mo kayat nga bakit kaw tiyag konsumisyon na? Ha? Nauma akaw nga problema. Anya mata klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na! Manunatawa na pamagbaga! Ti maibagbagakin ko na. Ang gamawa mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan disweldo yung di na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manan. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa'y tasaka ma. Tasyak mo't napigsaak. Isu ama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, orayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpastong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday bagakin ko na. Ni, apaya nakasukat kayo, Lula. Papananyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta ko yung kanak. Ha? Sa dino, Lula? Ijay pistaan. Tibinan na. Sana balay, tadamat sarukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala! Anyat ko inyo di piyestahan na yan, Lula? Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa? Ang pakada kayo pa'y akadanan ng kantata? Ay, sana. Tadidak mo't la palubusan dagijay. Intakit din. Kibinin nakwain. Mara! Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Raw mayak may. Ha? Di ka pa inapan? Wan! Nagdigusak pa'y nga main. Mala! Intayaw! Adan nagijay trupak kijay. Sa latawanan. Diyak kaya tiyag absent. Malalalala! Intayaw! Apay nga impaki ka, bakit? Papanam? Papanan tayo ko nam. Tapumanaw tayon kadagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adan na sa pula kapagabangan tayo. Agabang tayo pa'y iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang. Barang agnakam Anya? Ay, nauma ako ni teraramidan da. Sakit ti ulo ti papay da. Kasi ta, saan daman na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapo iti nakaro abartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Natangken mo't ngamin ti ulo da. Ay, iso apanawan tay idan. Tapno agnakam dan lakay. Ay, lakay. Awang magay ang bagastan. Pati mantika, asay, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Nakimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Inka pa'y la umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan, ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamo tan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon bakit? Naimbaga kaon. Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen bakit? Tanay, pampanunutak dagiti utang ta. Masapol ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat tiyan da utang na. Wan,
nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti sweldom. Tapno saan mau ang maibisyaw. Yala, sikat ti makaambo bakit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo, ha? Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaitan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na naimbag man tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nak nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kini tatang? Ay, kakastoy Nasaya mo lata nga uray kas-kasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yung dagita? Apay, anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na making kuana. Mayat ang amangan no pagbisyo yung mula ang timat-matgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Kano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Kat, anyangay, amo yun no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga rod. Pinanawan da kami mo tinalako. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kaila iti pagnakman nyo, nanang. Saan kami ngagsubli dito balayo? Andan pinatakder mi abalay mi jesular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, taumay da kayo lat sarsarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatkan ti Diyos, dagiti kararag ko, asapay ko tagnak kamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakanak gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat na itirigat kan ginawa. Kat no daduma at damot pagsayatan ti papanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita, adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak, saan kami ngagliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuy gayim mo, Bergie. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan, day ta kapadasan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose, pare ti script kan pare ti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello, papagayam na imbag nga orasyon. Syakmanan, tipagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan, papagayam? Ti surat ngayon tayo ba sa itakat manipod, kanipagayam tayo naglingad? Itinagan arito. Ngamsakbay na, kablawan tay mampay da Sir Larry Ganoy, ni Sandra de la Cruz, ni Susan Ronquillo, ni Ellen Antonio, Ses Serkina, kani Ma'am Sweetie Dems. Kastoy man ti surat ni pagayam rito. Dear manang biyanang, adda na aramid ko iti kalabas, ang nagbabawyak iti kastaunay. Daytoy kat may papan iti manugang ko, kan ti kinaer ko. Gapo iti kinaartek ko, naaramid ko tinang pasakit iti anak ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ronay, kasaritak man ti anak ko. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya manan ayat ibagayo kinina. Ay kwa,
Kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo gid di ti paggatang hindi arak isut ammo. Ay, saan mate, Rune? Alan barok. Kaya't ko lang kumustaan sa anak ko. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello, Tatang. Nasaya at latamot Da kayo nga, kumusta kayon? Ay na. Kimaro tayo sakit itang anak. Nagkapagis tayo sakit itang ko anak ko. Napagis man Diyak makapangan, kan limtag ti sakak anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay, samay na lang. Nabayag tupay na diyak naging inuman. Dual dawa na diyak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Uwang ngaron ko ma. May na. Awan magkwarta ka anak ko. Sige, tagi pa uita kiti kwarta pagpa-check up yun. Ang yaman na anak ko. Ayaw po, nagsayat kang anak na. Diyak agbabawi, alang iputot kang anak ko. Siyak siguro, hindi ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you, anak ko. Basta iwanan nyo ti salon natyo, Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Uy, promise, anak ko. Kaano kang agpawit nga anak ko? Inton bigat, Tatang. O sige, Torayag. Agyaman akmanan, way. Ay na, patpatgang ka na yung anak ko. Chup-chup, mama. Ay, nukasta. Adama din kwartam, Ritaw. Way, Rita. Adama na yung pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi arakan niya. Wala yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandani agpada. Rito, ken Rita. Agbagbagay da. Iway ngagpaysa. Rita, Rito. Angam na di mo ikaniti sa bali, kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawan. Kan, no addarik nam kanya, punasi mo. Tapno sana madadaal, ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw, no apay nga agbisprinta, Rito. Well, ay na, dalag mo na. Di ka kasi madalangan. Taawanan, ti plano ka mga asawa. Ag happy-happy lahangan ti kaya ko ita. No bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawag? Tayo ubing mo sila. Tapno makaanak pa imag. Tsaka ba? Ay, alaki din. Ita nag-eskwela, iskwelaan ta, Rito. Alang nga ron. Ay, mabidlang. Tayo nakmangala iti balon ko, apantalong ko. Apay ti pantalon. Basta, pagsukatak to si kabay. Ay! Ambukaon Rito! Tatunggal mabartek ka, kahit mabasa. Sikamat, iwan mo Ay, sikamat, Rita. Balik sampay lang, mate. Agtal na kakadilata. Ay, nabartek kan Ritaw. Sigan sabat nabartek, Rita. Limpyo ako ba? Tigo na ka. Ay, dandanin tupay di ka makamulagatan. Dumundang ka man kidi. Agidak, Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indon bigatan. Maturog taki din dito istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, gida mo nga ron at maturog akmitan. Abay, sigalat maturog aya. Tagunam nga agpungan ka.
dito mangkaw. Agbuang ka mo dito tumang ko, ano, kaya mo. Ang pinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni tatang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man nga mina ni Tikwarta. So asaan man na nagawid. Napan naman yung bartegan ang timpawit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kan na. Napatpatsym tuman nga min amin nga ibaga na ka. Namin anon alinastugan na ka. Yung di ka mat matitigra. Pauitam laktamat iti kwarta. Arak, di ba papanan itad mo a kwarta ken kuana? Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arut-rutan. Yung di pa'y makagatang. Tanapat patay diara ken kuana. Among matikas na nga istalda, ma'am. Yung inispoiled mumut nga may. ala. Jack nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balat akadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na jay? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itad mo ti kwarta ken kuana. Siyak lang yung tipang tita. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod ti makamukin ni Tatang Jack pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibaga? Anya man ti bagayong tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kundi anak ko. Awan lod ko. Kay inkaaglod abarak. Naibusan ti lod ti gestor. Isa pasensya kayong tatang, way. Hey, Miss Fred, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, amapan agsyap. Saan? Best friend? Yeah. Umaya lang makiawag. Taawagak ko madya anak ko dya, bro. Ay, kuwan na. Sige, sigurado maibus tilod ko abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwanan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag talaag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayo. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko. Napagas mo na nakakawala. Saan da ko na martistahan, Tatang? Sa anak ba niya gan artista anak ko? Ay na, namin nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayo itinaunday a panawan. Dati mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan mat gayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan ni ti kwartayo? Naada ka sa pulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang ta di ti kwartayo. Anya, ulay ka mo tinanak. Di ka lumasan kanyak mo nga, ma'am. Amumay nga wan trabaho. Amumay nga wan pinsong ko. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da ka sa pulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanantag sa Rita, Tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, adda ka no ka sa pulak. Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangtag ka man iti kwarta, Barok. Uray 1,000 laeng. Pangusaran niyo ti kwarta, tatang? Kwa, paggata ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan, sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakakuyugan kaya mapa nagpa-check up. Siya kong Barok. Mataktak ka lang. Saklatan. Uyugan kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot nila ang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang yung manin itaarak. Hindi ka magtagtalang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo.
Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't tisagot ita. Hey, ilibre ka mo't Adya ko atam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol di bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka ti panangilako. Hey, iso pa mo si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Wow, may agaraw. Sige, best friend. Indan. Sali, nagrigat aglangan ang eskwelahan ta sa Kuwan! Alalala, umahikan, best friend. Ne, Rabin, yung mawampay mo ila di malugang ko. Napala na nga ta. Ay, sa pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga min di ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atadakan ron eh. Ay, itay pa yung urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak mo lang ha. Ato na patay papanak. Ha? Papalambalay? Rabay? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak baraw. Uwan. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibangagay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lakas siya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, bro. Uy. Jak ipulpulong kin ni Mina, bro. Sige lang. Hindi na lang. Ay, mabisina ang bultan. Rito. Ay, sangarod, Rita. Nabisin na ang mata na nag-shot. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, wait. Ano na? Imbartek na nga road. Amin na intid timanugan ko ka na 700. Anya? Sa pa'y makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas naman kini. Mga no, ada amuta dita. De agpalibritan. Anya? Wala na. Ito na rin. Rita. Rode. Isi ka magkabot sa barog. Langa. Sino ta kadwa mabalasang Rone? Kasinsin ko. Nema. Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mutking ka. Takasinsin mo. Ketso timakan. Nanarita. Tatang. Uwan Barok. Mabisin kami ka ni best friend ko. Uwan mabisin kami ka ni best friend ko. Alam mo nga, bro. Sige, mapit lang tayo back to waiter ha. Yudiran kayo tikalan niyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk ko matan dyan ako. Kasinsin ko lang dahil tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae kong lalaki, at dan nagkinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat nagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay Wala, naglailo magkang ka na dyan, babae. Pasay,
punasan na pa'y tibibig mo, idi nagsasango tayo anangan. Pudna la ka inuma kiday. Ngam malagip ko, tinaimata nga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang day di tatang. Anya kay laki din na ya. Ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak no madamdama. Ha? Ayun, tatang. At iti 1,000. Alawan siya, tatang. Ay. Thank you, Abarok. Ay, sige. Maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumuarak pa man, Barok. Ay, sos, pare. Babae na day, Jay! Saan na, kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Hay, kaasi Jay anak mo amang manggay, di Jay balasiw taaw. No, luk-lukun na lagayam. Ay, saan ko nga nga ugali ti makibibiyang rita. Wala ka din. Agrubat kat. Tayo tayo di store. Tayo ni kanak manin ni Rooney ti kwarta. Ay, isway Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to anaimbag ni Rooney. May papan idinayjay a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kahit? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, good agin na nakangarudan Kumusta kayo magtan ka ni tatangay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod no na. Adda dito yung amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko makasalita ni tatang. Itod mo man magkangkuan na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang, kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Ato iti cellphone, tatang. Kahit adda na kasigpi di tatang. Ayaw, 1,000 mo, tatang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan, Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bali? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapos saan nakamakita ti katugangak? Wan, love. Makaisbuman na taon. Sino ba ka doon masumang pagkaroon eh? Ako Ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, at 2,000 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Thank you malang Barok. Thank you. Babae ni Rooney day Rita. Gayam. Mapaingay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga raramidon na. Ay, apo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na? No ipulong ko. Di na kung ikan iti kwarta ka. Awang pagsatan mo kasta. Kahit? Isukat mo, jay anak mo iti arak. Kasta? Ay, no siya. Saan akabaan at konsinsyak dayta? Isu nga oray jagan makikuyog ken ka rito. Kaya't nga tao iti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuy-nuyam. Purge!
Ipulong mo, Jay. Anak mo. Takasi mo ini na nga trabaho, Jay, abroad. Bas ka kumamot, Jay, anak mo. Ganyan. Una na. Makita. Uy. Ada pun iti day tanga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo, anak ko. Talaga adyak impakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adda matiliwak dito'y balay. Kwa ay... Ayan ni Ronnie, kunak. Kwa anak. Aday, ti silid yun anak ko. Iso na lang kwa... Tada kadwa na babae, kasta ka di? Ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo! Apay, nagilimod kayo kanyak, tatang. Nabuyag kaya manaluklukon naktasawak. Nga mapay adi yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y lataw, tinakamwak iti dayta. Ikuha anak ko. Di ikuha nga min anak. Di... Kung konsensya niyo tararamidan ta asawak. Pakawan na ko, anak ko. Sorry. Agri-gri ka taki jabrol, tatang. Kasto'y lagayam ti subad na asawak kanyak. Ay, anak ko. Asim, agparbang ka ko ba? Tamang ano, makalawaan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain dito balay. Pagkawanan na ko, mabakain. Timanawan na dyan, babae. Sikati pilyag, ta sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan, kunak! Tadikan paganano! Pimanawan ni Ronnie, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Ti mapapanaw. Talaga ka di mo mapakawan, anak ko? Isanan. No na minsan, wano namin duwala ko maliniputan, nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan, nak, tatang. Anak ko, pakawanan na ko, ma. Nujak impulong ni Ronnie. Papatpatan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik tagipulong king kanak ko. Isure. Nagpakpakawanak nga rod iti anak ko kat naawatan nakmat. Mababai na kita anak ko gapu iti naramid ko. Iti kasla panang konsintek iti manugang ko iti made nga inaramid na. Manipod pimanaw ni Ronnie saan na nagpakpakita. Kat damag may nga agsusukat kanulat ta dagiti babae na. Kat itahan naragsak manen tanak ko nga urahi awan na asawa na. Kat pasaray ag bakasyon manipod abroad. Inidyak matan ti arak talakayakon. Kat adon tirikrik na iti bagek. Alakastan ti pagaya mo rito. Nasaya at matinidyak mon ti arak pagayam rito. Katrumbang laang tinaramid mo, tanay. Kababayin iti anak mo no di ka pala agbalbalay. Nalah pagyamanak, ti panangibingay mo iti kapadasam. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam rito. Dito idarama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.